oras sa 105.3 DX BBY BFM Alasyati 29. Musunod na ang Mata sa Katilingba na program. You're listening to one of the best radio stations around. You're listening to DX BBY BFM Kapatagan Lanao del Norte. Music Radio 105.3 BYBFM. Broadcasting from the second floor of Municipal Hall Building, Kapatagan, Lanao del Norte. 105.3 BYBFM. Magiste, Kapatagan. More music. Give it to our people. On 105.3. Ang Mata sa Katilingban program, hatod ka na ito sa mayong kabupot-on ni Lanao del Norte o LMP President Kapatagan Municipal Mayor Bariway Baguio. Pasalamat usab nga ito ni Lunungan Municipal Mayor Marcos M. Mamay. Pasalamat usab nga ito sa mga SB members sa lungsod sa Kapatagan nga nagpaloyo na itong pulmanon. Pinanguluhan ka na ni Vice Mayor Attorney Benji Y. Baguio, SB Member Perlito Gonzaga, SB Member Pablo Junjun Coronel, SB Member Jojo Oridimo, SB Member Byron John Atay, SB Member Romile Jose Toto Rolio. Pasalamat usab nga to ni Kapatagan SK Federated President Marian Jol C. Cedinho, SK Chairman usab sa Barangay Poblasyon Kapatagan. Pasalamat usab nga to ni Second District Board Member Alan J. Lim, ingon man usab sa Valley View Hotel nga naagin na himutang diha sa National Highway sa Sitio Panggel, Barangay Lanipaw, Lala, Lanao del Norte. Pasalamat usab nga to ni Lala ABC President o Maranding Kapitan Joffy Malinis Pong, ingon man usab ni SK Federated President sa lungsod sa Lala Sulpicio Dugdo Sungguad, SK Chairman usab sa Barangay Matampay Ilaya. Pasalamat usab nato sa PNP Kapatagan na pinaagi ni Police Major Rodolfo M. Dongoyapon, Hepes Kapulisan sa lungsod sa Kapatagan. Pinaagi silang PNP hotline number 0965-418-8440. PNP Lala, pinaagi ni Police Major Junan B. Banyas, Hepes Kapulisan sa lungsod sa Lala. Pinaagi silang PNP hotline number 0997-906-1613. 275 LBT Trading. Ang 275 LBT Trading, nagapalit sila sa kupras, humay, mais o guban pa sa taas o makatarunganon nga presyo. At wala ninyo ang 275 LBT Trading nga naagin mahimutan sa Salvador Road sa Maranding Lala, Lanao del Norte, kanhi Loaded A Trading. O ang 275 LBT Pugasan o 275 LBT Agrabet. Pasalamat usab nga nagbaligya sila sa mga lamian o nagkadayang klase sa mga bugas nga wala gayoy sa gul. O ang 275 LBT Agrabet usab nagbaligya sa pagkaon o tampal sa baboy, irok, manok, kukupan pang mga hayop. At to alam niyo, ang branch 1 sa 275 LBT Pugasan o 275 LBT Agrabet nga naagini na himutan diha sa National Highway sa Purok Apitong, Maranding Lala, Lanao del Norte. O ang branch 2 niini naagini na himutan sa Salvador Road, Maranding Lala, Lanao del Norte. Ang 275 LBT Agrabet mausab ang eksklusibong distributor sa Lanao del Norte sa Ono nga brand sa Feeds. Alang sa dugang impormasyon o kasayuran, bisitahan ninyo ang mga buhatan sa 275 LBT Agrabet nga nahimutang ang branch 1 of branch branch 1 sa National Highways Maranding Lala, Lanao del Norte. O ang branch 2 niini narakilit sa 275 LBT Trading. 275 LBT Trading, 275 LBT Agrabet o 275 LBT Bugasan. Gipanagiyahan o gidumala ni Mr. and Mrs. Brian o Lelebet Torres. Ikaw, ako, kabahin sa Katilingban o dunay kaakuman sa matang usa.
pagpakabala ka ba sa imong palibot alang sa paglambong sa komunidad? Gusto ka bang masayod sa mga panghitabo sa atong palibot? Yes, sir. Sa Katilingban. Manta sa Katilingban. Manta sa Katilingban. Sulbunganan, dampanan sa katawahan, paghatag og balita o impormasyon, pagtuki sa mga isyu o mga isgatanan na ngayang masayod ang matag lungsuranon. Mata sa Katilingban. Mata sa Katilingban. Aniyang malagad sa kahanginan. Mayong buntag lalawigan sa Lanao del Norte. Mayong buntag haring lungsod sa Kapatagan ug sa 33 ka mga barangay. Mayong buntag maranding lala tubod baroy maigo kulambugan sapad SND Salvador og nunungan. Sa ngalan sa kong partner nga si Ellen Ibanez sumampong Lauria kini ang inyong alagad sa kahanginan. Ferdy Estabas Francisco, mohapot ka ninyo sa Mata sa Katilingban program. Ibawaso na lang nato ni mga sugintig paminaw, hantod sa Anlong Bernes, alang sa paghatag o pagtubag sa inyong mga pipila ka mga pangutana. Pipila ni ini, naglipong pa ni ini, gipatuman karon nga general community quarantine. Daghang mga pangutana nga gipaabot sa ato ang tolmanon. Ato ka ng pinapaningkamutan nga matubag ka na. Pinaagi ni nga EO number 8, mga balaod nga ipatuman. Sulay kita o contact usap sa pipila na to ka mga resource person. Ato untang hinabion ang ato ang provincial director na nag-drive pamanggol siya ron niya. Going siya din sa Kapatagan. Then importante kayo ang iyahang mga lakaw may kalambigitan sa iyahang trabaho isip provincial director din sa lalawigan sa Lanao del Norte. Dayon, misulay po tao contact sa DOLE. Uy, ang number sa ito ang DOLE manager sa Lanao del Norte, Ligan City. Dili na makontak. Always unattended. Siguro gumikan sa mga pangutana nga mag-isod usap siya tubag nagulat ra po na sila sa download. Kung wala'y download, di po sila kapang release. Doon na nag-uig isumiter nga mga dokumento ang mga pipila ka mga establishmento. Aron unta makapahimulos usap ang ilahang trabahante di sa nag-close sila na agihapoy patiam-tiam. Pero di nagit na ito makontak. Ngita taglaing source. Daghan usab ang mga pangutana at usulayan karon ang LTO. Makontak usab nato si LTO Chief Sultan Malik. Musta na ba kaha? Nagbukas na ba kaha ang LTO? Kaya daghan pong ka-inquire. Grabe ang black bag. Anto na rin karon na aalin eh. Pila na matadang lihingan. Okay, una kita mo disog sa unahan. Ako unang ipahibalo nga to sa katawahan sa lungsod sa Kapatagan. Karon adlaw nga Webes, sa 7 sa Mayo, tuig 2020, adlaw nga Webes. Inyuhang ali karon sa pagpangmerkado, pagpalit sa inyong mga kinahanglanon, mga importante ninyong mga lakaw, inyuhang ali karon. Barangay Poblasyon na Bagong Badyan, Durano, Kahayagan, San Isidro, Pulang Yuta, Tulang-Tulahan, Tipolo, Bagong Silang, Balili o Dungguan. Sublion ako inyong alikaron na inyuhang higayon karon sa pagpamalit sa mga gikinahanglan sa inyong matag panimalay. Poblasyon, Bagong Badyan, Durano, Kahayagan, San Isidro, Pulang Yuta, Tulak-Ulahan, Tipolo, Bagong Silang, Balili o Dongguan. So inyuhang alay karon sa pagpamalit. Uy, nakita gayod na to, no, ang disog sa mga tao. Sanasa kita mo anto. Uy, kagabi eh, ubay-ubay ang nadakpan sa PNP Kapatagan nga walay mga face mask.
sobra 50 yun to kagabi eh. Ala, ubay-ubay yun ang ilahang natimbog. Dayon duhan doon na usay duhan ka personalidad, taga-tubod o kapatagan, nasikop sa gilusan nga bypass operation. Ala, gatong mga walay mas diha magsoroy-soroy. Kanang mas ninyo nga di ninyo tarungon og suot. Makarga na pud mo. Dili ra ba ni sila mag dili ni sila mag uniform. Di pod di magpatrol car. Libot ni mga nagkadaiyang barangay. Ato na dakpan gabi nagkadaiyang barangay to 50 ka pinto sila. Gidala diri kag gabi sa atoang PNP police station. Ubay-ubay ito. Gikan to sa nagkadaiyang barangay. Mutoyok na pod sila ron. Sa nagkadaiyang barangay sa lungsod sa Kapatagan, napoy na-assign din sa sentrong bahin. Ala, umani, yun mo, musulod mo sa Kapatagan pag face mask yun mo. O mga kaigsuunan na balaka na yutaan eh. Ang Cagayan de Oro City, sige nagsaka ang ilahang positibo sa COVID-19. Inomduman na to, kanang niabot o gismil kapin karon sa kauluhan. Kanang gismil kapin nga dito sa Luzon. Natibok man, Luzon Visayas, Mindanao man na. Pero kasagara anak na sa Luzon. Nagsugod rana sa duha ka buok. Duha ka turista nga Chinese. Kaya rana yun na nagsugod. Sunod-sunod na dayon. Abot ng gismil. O na itong ikabalaka. Ngayon doon na po tayo nakuha ng partial information mahitungod sa biyahe sa rural transit. Sa bus, partial panihad, ato pa ni i-confirm. Matod pa ang ilang biyahe from Tagitik to Linamon. Huwag yun na sayo pinyong alagad sa kahanginan. Hindi yun sila kasulod sa Iligan. From Tagitik to Linamon, mapanay itong partial information. Pando naman tayo contact sa usa sa mga supervisor sa rural transit. Sulay taong tawag dito. Di yun galusot. Diha na yun sila taman anang Linamon boundary. Muna itong partial information ha. Gikan sa Tagitik, Padulong o Linamon. Kung mato mong Cagayan de Oro City, naog mo rito sa Linamon, sakay na po mong jeep. Paingon dito sa sentrong bahin. Diha sa Palao, pwede naman mo sakay para dalipuga. To rights ko na. Then layo-layo ko na. Kay dalipuga mo na. Dapit na sa Centennial, kanang na yung Centennial Park. Ligan City, kanang dool na na sa faktorya sa simento. O diha, yun mo manakay, mato mo kagihan. O niya, diripod sa Zamboanga del Sur, murag tama na pag-aurora. Mo na yung lisodron. Kay mga ang lungsod sa ang syudad sa Iligan modified ang ilang gipatuman ato po na yung kumpirmahon then kung mahimo ay priority na to karon ang inyuhang mga text okay tagagmay na lang ang mga text tagdaghan ng mga text then gamay na itong mabasa ato na i-priority karon din di na po tamo abot atong alas 11 mahimo unta kay medyo musakit yun atong tutunlan. Ining DJ Max kay naka-alay-alayon lang ha. Naka-alalay-alalay na to. Nag-text din na to ang PNP SND. Wala man dahil sila bagong number na to, no? Ilang? Kadyot lang. So many. Base sa EO, namutana lang ako nito bagong kadyot din. Namutana mahitungod aling lending industry o pwede na ba silang mo-operate, pwede na ba silang maningil. Nasulod pa ni silagod sa financial institution, naama ni si EO number 8. Ato sa nga, hayatang ato sa ato ang bigas lawag, ato sa nintanaon ha. Naani sila sa section 3, agad lang, section 3, category 3. Section 3 category section 3 sa EO number 8 category 3
Sa letter A, 50% opening, financial services. Apil na ang banks ani og money remittances. Ang lending institution, financial services na sila. No, mo pa loan, maningil, mo pa loan, mo paningil. Kwarta mo na ilang negosyo. So, financial services na sila. Datong walay mga utang, pwede maka-loan. Datong may mga loan, pwede paningil. Basta loan. Tinodya, ha? Katong walay mga loan, pwede maka-loan. Pero katong na yung mga naka-loan, pwede paning-loan. Pero ang buhato ninyo, anak, hangyo-hangyo lang sa... Ah, hangyo-hangyo sa lang mo. Yan naman, kung pa man may katrabaho, sir, kung pa may kapamaligya, wala pa may kahunat sa among negosyo, pahunat ta sa pininyo. O, ninka mo, puna sila kayo, no, worth no payment po na. O, wala sila yung koleksyon, pa sila yung kasuwildo. O, naraman na kasimpleng. Give and take. Give and take relationship. English man to eh. Okay, mo balik kita human lamang. Nilipipila ka mga pahilugdon. Okay, oras na to. 2 minutos ang nagalabay sa alas 8. Mga kaigsunan, misulay kita o contact dito sa usas mga supervisor, no? Sa Rural Transit Bus. Iya pang ikumpirma kay base usab sa ilahang group ano na sila group chat dayon dito dili pa confirm pero as ato ang impormasyon nga nakuha from Tagite tuli na mun ra ilang ang ilahang biyahe so nga tong but mag-isayra ni ini unsang orasa magsugod dayon na pila ka buok ilang makarga, ipatuman ba ang social distancing? Unsa ba yung mga ipatuman atol sa pagsakay, no? Kaya dito sa Iligan to Cagayan nga biyahe, medyo stricto sila din ato pong pangutan on unta. Ug pila ang plitihan pero ingon siya nato nga iya sang subayon sa ilang chat group ug unsa man gani muhatag siya impormasyon nato. No, mo ni nga to ang mo ni akong na sa among pagkinabi kaniya baguhay lamang. Okay, dayon na do na usay pipila ka mga hisgutanan na to hatagan ug igong pagtagad karong taon-taon. So do na turn over of firearms din hing ilusad karong alas 10 ang taknas buntag. Dere sa munisipyo sa Kapatagan sa function hall pagadumanahon kini sa mga kasundaluhan ug kapulisan di LG LGU so nindot ni siya nga balita turnover of loose firearms mahitungod sa pangita mo kagabi ato na lang ning ipalanod no kay mabahaw mo gini. So nagpahigayon og usa ka bypass operation ang PNP Kapatagan kagabi ipinaagi sa hiniusang pwersa sa mga awtoridad nga naglangkob sa PNP Kapatagan sa pagpanguna ni Police Major Rodolfo M. Dumuyapon kauban ang mga intelligence operative sa 2nd PNFC og pinaagi sa usa ka bypass operation. So malampusong natimbog ang duha ka suspitsado nga nailang nga sila si Dindo Adot Andot Dindo Andot Ikaninsya 47 anyos minyo usa ka land administrator ang iyahang trabaho. Og lumulupyo sa 44 TCES Barangay Poblasyon Tubod Lanao del Norte diin ang iyahang dituohan nga kauban na ila usab nga si John Ray Credo Ilamo 27 anyos ulitaw ng lumulupyo sa Prop 17 Barangay Poblasyon Kapatagan na Lanao del Norte. Base sa gihimong bypass operation na pinaagi sa usa ka pusher buyer unang naging transaksyon pinaagi sa cellphone ang agent o confidential agent, civilian agent alang sa pagpalit o illegal nga droga gamit ang marked money. So unang base sa tingkataho sa spot report nga ang maong mga suspitsado
na kasinabot kini nga diha magbinayloay sa illegal nga droga sa Prop. 17 Barangay Poblasyon Kapatagan. Biin na malampusong nakumpiska sa suspitsado nga si Dindo Andot insa mo'y nagdawat sa kwarta ang mark money nga nagkantira ng 500 pesos nakuha sa iyong posisyon nga gisulod sa brown nga lederet nga sling bag. Din nakumpiska usab nga to ni Dindo Andot ang o duha ka putos nga dunay sulod nga white crystalline substance o gituuhan kini siya bo lakit na ang marked money. Og base usab sa paghimo sa o pag pahigayon sa local search nga to kay John Ray Credo ang nakumpiska kaniya usa ka brown coin purse nga dunay sulod nga 1,420 pesos na kwarta na gituuhang halin sa illegal na droga. Gipang kumpiska ang gisakyan nilang mga motor. Ang motor nga gikumpiska ang gisakyan ni Dindo Andot usa ka sniper, no? Usa ka motorcycle sniper color yellow. Dayon ang iyahaw sa gituuhan nga kauban nga si John Ray Credo. Laki po sa magkikumpiska ang Mio nga Yamaha single motor color orange. Sa pagkakaroon ang duha kasuspitsado kasamtangan na garong nakabilanggo diha sa Kapatagan Municipal Jail o karong adlawa, formal na kining pasakaan ang kaso sa paglapas sa Acta Republica 9165. Okay, congratulations PNP Kapatagan sa gihimo nga bypass operation. Okay. Lain usab nga mga ato na lang ni palanog di mga balita alang sa Jose ug Kalinaw kay akunta ning gi-reserve. Okay, mahitungod gihapon na sa Republic Act 1 violation article 151 in relation to EO number 8 Series of 2020 o violation sa 9165 pinaagi sa pwersa sa Sultanaga di mga poro ni atong Mayo 5-2020 sa pagpanguna ni Police Chief Master Sergeant Edwin P. Reluya ang team leader sa pagmando ni Police Lieutenant Anthony H. Padiranga. Nagpahigayon sila og border checkpoint sa National Highway sa Barangay Piraka SMB. Di nasikop nila si Benito Orot Morpos, usa ka drug surrendery. Sa Kapatagan Lanao del Norte, 31 anyos minyo ang glumlupyo sa Purok 17 Santa Cruz, Kapatagan Lanao del Norte. Din malampusong nakuha sa iyang posisyon ang gitukuhang shabu sa gipahigayon na checkpoint. Samtang sakay kini sa motor single gikan sa Picong, Lanao del Sur. Di na gipangayuan siya sa mga otoridad o igong dokumento mahitungod sa GCQ apan wala kini napakita busa gisikop kini o gikasuhan o disobedience pinagi sa section 5 sa EO number 8. Excuse me. Gumikan nga wala kini na pakita, gihimo ang usa ka local search sa suspitsado og nakuha sa ihang tuong bulsa ang paint gray nga backpack nga dunay sulod nga usa ka transparent elongated sachet o usa ka putos kinataas nga putos nga dunay sulod nga white crystalline substance. Nag-recover usab during sa mga operasyon ng iyang motorcycle. Laki kung piska niyang single motor nga color black orange nga Honda Wave 110 nga wala pa'y plaka o nakarehistro kini sa iyang pangalan. Sa pagkaroon, kasamtangan ang nakabilanggo kini sa maong station sa Sultanaga, Dimaporo.
Lain usab, mahitungod sa pagpatuman sa Municipal Ordinance Number 3-A, Series of 2020, kanin mahitungod sa face mask policy. Ngayon Mayo 5, tuwing 2020, alas 9.20, kantag nas kapuntakon na pinagi sa puwersa sa Salvador ang Municipal Police Station. Pinanguluhan ka na ni Police Major Glendo L. Pujanes. Nagpahigayon og mobile patrol operation sa palipot sa Poblasyon Salvador. Diin na malampusong natimbog sila si Khaled Amirel Imaymal, 35 anyos minyo sa kamag-umag lumulupyo sa Puro 4 Barangay Kalimutan, Salvador Lanod Norte. Saro Mama I. Ampaso, 40 anyos, usa ka mag-umag lumulupyo sa Puro 2 Mindanao. Sa susama gihapon nga lungsod sa wala pagsuot og face mask. Samtang anaa kini sa merkado publiko sa Poblasyon Salvador. Ang maong mga nasiko gipamulta kini o gipahamtangan kini og multa nga 500 pesos base kini sa maong ordinansa. Ang maong duha ka suspitsado kasamtang nakakustodiya karon sa Salvador MPS samtang wala pa kini nakabayad sa paglapas sa general community quarantine nga balaod. Okay? So mao ta tong mga pipila ka mga hisgutanan mahitungod sa kahusay ug kalinaw kagabi 50 kapin kadto ka mga personalidad ang malampuson usab nga nasikop sa PNP din sa lungsod sa Kabatagan palibot no sa ilahang pagrubing pinanguluhan kana ni Police Major Rodolfo M. Dumuyapon diin ubay-ubay ha ang natimbog kagabi diha diha gitawon sila sa Municipal Police Station nagatapo. So giawag yun ang tanan nga magsuot og face mask kung naa kini sa gawa sa ilahang panimalay. Padayon gyapon ang ilang himuong pag-rubing karon sa palibot sa lungsod sa Kabatagan maadlaw man o gabi labi na sa pagpatuman og curfew. So dito gyud mo magpalipas og kagabi on sa tuhang kining municipal jail. Okay man diha kay bag-o pa man ato ang police station. Sinaw kayo sa loob. Okay, oras na to alas 8:13 na. Una na to basahon no ang ato ang mga message sa ato ang live Facebook page. Uy, mayong hallelujah, may buntag ni Sarando Salvacion o ni Ma'am Salvacion, no? Si Sir Salvacion na adere sa Nunungan, no? Hepes Kapulisan sa Nunungan MPS dayon si Ma'am Salvacion WCPD ni dito sa Sapad. May buntag ninyo diha, labi na ni Sir Bantuas ng Hepes Kapulisan sa lungsod sa Sapad. Ilabi na ni Vice Mayor Patalingon diha. Morning ni mo, Vice. Okay mga kaigsoonan, una kitang mabasa sa ato ang mga kinibitaw nga mga message sa ato ang mga texter o dinhi sa ato ang live. Uy, may buntag ni Kapitan Esther Estrologo o Kapitan Anabel Kalasang, may buntag ninyo ka. So, lay tagtawag sa LTO, kay daghan kayo nag-inquire, ha? Daghan kayo nag-inquire mahitungod sa sitwasyon karon sa ato ang LTO, bukas na ba ang atong buhatan? O ingon usab, kumusta usab na ato usang kumustahon kung unsa may mga mahitabo o pamaagi iniining ng expire nga lisensya, lakip na kini nag-expire nga mga sakyanan mo, gini ang problema. Okay. Layan na itong contact na itong LTO Chief Sir Sultan Malik para mahinabi na ito. Hello sir, good morning. Ako nang i-honor sir ha? Okay mga kaigsoonan, pinagi sa atong linya sa telepono, mahinabi na to karon ang atong LTO Chief sa Tubod District LTO, Sir Sultan Malik. Sir, good morning!
Yes, good morning. Kauban nga for the tanong nga naga-naninaw pa rin kung taga. Sir, happy Ramadan Day no, sa inyo pag-celebrar sa Ramadan. Okay, sir, una sa tanan, sir, daghana ang nangutana, GCQ na karon, nagbukas na ba ang buhatan sa LTO tubod? Thank you, mayo na nga pangutana. Actually, ang atong kwantiritanan nga LTO nationwide, no, ato pang hulatod sa mando sa central office. Unya mga 10 o'clock na title pa teleconference with the director at saka uban-uban na lain-lain yung mga district head dari sa region 10 na natay teleconference ang atong topic niya regarding kaning atong plano para ma-reopen ang atong mga opisina dari sa region 10. Okay, so pagkakaroon sir, wala pa, sirado pa? Wala pa. Okay sir, unsa kay mahitabo ni ini sir no, daghan ang nag-expire nga mga lisensya o nag-expire nga mga rehistro panahon sa ECQ o GCQ. Kung sirado ang LTO ni ini sir, unsa kay mahitabo? Pwede pa paghihapon ka kini sila magbiyahe? Katong sa mga maay license o rehistro sa rehistro katong maay plate nga ending 3 o 4 wala sila yung penalty. Wala si penalty. Tanang nga nag-expire during this quarantine period, wala sila yung penalty. Okay, pero pwede paghihapon sila mo biyahe sa kadalanan bisag expire na? Asama sa balaw man na nata sa balaw niya very clear nga kaning mga nag-expire o iyang rehistro o license dili siya allowed nga ibiyahe. No. Tungod ka kung naay mga accident nga mahitabo very risky ka wala man tay kwan expire ng atong mga papeles. Ang atong isa pasabtan diha sa kaning isa penalty. Wala sila yung penalty. Wala lang sila yung penalty. So, dili usab ni excuser nga matudpan ilahang gihuptan karon SP lang ang ilang gihuptan dahil miingon sila nga dili sila kakuha pa og lisensya kay sirado ang LTO mao nang SP sa ang ilahang gidala dili ba ni excuse sir? Very clear nga ang SP dili siya pwede i-drive no unless na atay kauban nga naay license nga valid. Katong basta expired sa balaod dili na pwede ibiyahe. During quarantine period, kaning ECQ naman sa GCQ, no? Limited yapo ng atong mga libog. Kaning mga nag-edad, 21 below o 60 above, dili man ni pagawason. No, kaning mga kwan. Bali, limited lang ang makagawa sa kalsada. So, mga ni Claro, sir, no? Posible ba, sir, nga mo open karong dili sa GCQ ang LTO? Automatic na mo-open ta dili wala pa specific na dit nga atong may hatag pero mo-open ta ato lang i-practice kaning atong gitawag nga contentment nga dili mo spread ang kaning kwano aning virus pamaagi sa paggamit sa mask o kaning physical distancing o atong gutangan o limitation ang atong opisina sa pagkita sa mga tao. Pananglitan kung 100% ang atong average na tao, ato lang ikitar siguro ang maximum of 70%. Okay, sir, aray kita sa mga problema karon no, kay ilabi na nga sa lain-lain probinsya na igapatuman o modified, na igapatuman o ECQ. Posible ba sir, doon na ba yung mga ahamandapita ang pinakasayon nga emission testing center? Naglisulta during kanina panahon sa atong pag-emission sa atong mga sakyanan na ang pinakadapit lang nga atong maikuan nga na emission diri kaning na ay Bulabi, Pagadian, Oroquita, Tanggub o Busamit. Okay. So sa kwan, kaning part na to diri sa Iligan City, wala sila emission gihapon. Okay, ako rin. Malayo ang pagayan. Ipaklaro na ko sir, nabalik na ang Mulabi o ang Tanggob? Tanggob, okay naman ang Tanggob. Okay. Ang Tanggob. So bintahan ni kayo, nanay dool-dool. So, posible ka na sir, o panalitan, kinahanglan magod o travel pass nga gikan sa Interagency Task Force
ang usa ka individual nga mo murinyo sa iyahang kining rehistro. Posible ba sir nga mangayo sa recommendation diha sa LTO una mo adto sa IATF? Posible ba nang inani nga paagi sir kay mag-lisod no, lisod kaayo pag ang recommendation nga muhatag diha naman ta existing nga balaod kang muadto ta during this time mga GCQ kung muadto ta sa mga probinsya mugos ta sa atong province sa Lanao del Norte dapat na atay gihawiran nga provincial sa certificate no dapat na ata padili man ta makagawa sa lain nga province kung wala ni pwede posible ka ni sir i-honor ang rason ni ini mag-renew ko magpa-emission ko posible ka ni honor sa province. Posible siguro ka makita man nila ang pinakuan unsay impact, unsay kinahanglan, unsay kaimportante kanin pag-renew sa atong mga sakyanan. I-honor man nila na kadili man ni tanawon kung mo-travel man siya, isa lang naman siya. No, dili man siya magdugay diha nga i-play. Sa imong nahibawaan sir, ang mga emission testing center sa Pagadian, Mulabi, Ogtangkop, Osamis, open ba sila karon? Wala pa. Dili na maka-open kung dili maka-open ang LT. Ang ilang system na gigamit, interconnected sa system na gigamit. So, automatic sir, kung mag-open ang LTO, mag-open usab ang emission center? Tinuod na. Okay. Gigamit sa bay. So, inaakunta sir, mapahibalo ang katawhan nung pinaagi sa mga din eh. Mapahibalo kung mag-open na ba ang LTO o ganun sa akin yung mag-open. O kung saan adlaw lamang sila mag-open, kay among gipagtuo ni skeletal lang gyapon no dili 100% ang mag-open ini. Yes, hinaw pud sa papahibalo ang katawhan pinaagi sa amo ang mga media o sa mga radio station. Yes, automatic na nga before mga 3 days to 5 days before sa atong pag reopen sa atong opisina diri sa Tubod at nang ipa panawagan sa radio o kaning Facebook o tanang atong mga kaila medium nga para maabot atong mga katawan diri sa Lanao del Norte. Okay, lastly lang sir, manguta na lang ni do may plano nga makatabang sa Lanao del Norte ang region no, sa wala pa to nahitabo ang ECQ pinaagi sa kining gitawag og mobile emission testing center. Wala pa bay plano sir nini ang region? Actually before sa ECQ nag-appear ko sa Sanggunyang Palalawigan na ana ang Sanggunyang Palalawigan na sila nahimong resolution na i-request ng regional office kung ay mobile emission testing private sa kaming Lanao del Norte ang pwes na maka-avail. Ikaduha, naapay ilang gihimong resolution gihapon para paakuan sa atong kongreso nga tugutan na katong mu-apply diri nga init o reopen ang katong mga katong na revoke nga testing center diri sa ato. Na tay nahimo diha. Ato man gilaw man sir kay ang ako nakita ang makaluloy kining mo renew mga sakyanan, looy ang mga motor. Looy kayo nang ilabi na sa mga sidecar motor nga kinahanglan pa muadto sila sa layo. Bahala og medyo taas-taas gamay kumpara sa ubang emission testing center basta di na lang sila muadto sa layo. Tinood na ano, pwede makwanta untang kaning atong kauluhan, kaning atong Congress o kaning atong DOTR, kaning mga nasuspended nga mga ordinary book nga mga emission testing center ilang iri pa operate tungod ka karong nga mga panahon na siguro hatagan sila og charge. Okay, so salamat kay sir sa imong panahon ug magpaabot kami sa imong update sir. Mahitungod kung kanus sa ibukas ang LTO kay daghan na kayo ang gaatang ni ini, daghan ang ga-inquire dinhi sa imong stasyonan ug inaot nga makabukas na kamo sa labing dali nga panahon sir. Salamat kay sir may butag, mabuhay ka sir. Thank you Mike. Okay. Mga kaigsoonan, mao kadto ato ang LTO chief no? Lanao del Norte, sa Tubod Lanao del Norte, si LTO Chief Sultan Malik. Mone mga kaigsoonan, mone atong problema, mone atong usa nga suliran karon, no? Magmuka sila, walay emission testing center. Kinahanglan pa nga moadto ka sa laing dapit nga naay emission testing center. Wala sa Iligan City,
apan na ang emission testing center sa Pagadian, na ang emission testing center sa Mulabi, na ang emission testing center sa Tanggog. Sa pagkakaroon, nung mangutana mo nga magpa-emission test mo daan, wala, sirado. Ano kay matod sa itong LTO chip, dili mo bukas ang mga emission testing center until nga mo bukas ang buhatan sa LTO. So karong alas 10 na sila yung teleconferencing nung mahitabo, dayon na dako ang posibilidad nga makabukas sila. Ha? Dako ang posibilidad nga makabukas ang ato ang LTO. So ato ning pagmonitoron kay daghan kay nag-inquire na to, ha? Dayon na dili rason. Akong sublion ha, dili rason nga moingon mo nga ni-expire ang akong sakyanan atol sa gipahigayon nga ECQ ug GCQ. Pwede gihapon ko mubiyahe. Dili. Dili gihapon pwede mubiyahe. Ni-expire imong lisensya panahon sa ECQ ug GCQ, adili kung ka pwede mo drive. Ha? Dili ka pwede mo drive. Illegal ang imong pag-drive kung nakalisensya nga ni-expire bisan pag atol sa ECQ, Enhanced Community Quarantine, o sa General Community Quarantine. Although, murason ka nga wala kay dili ka ka-renew kay sirado ang LTO, dili na siya igong rason. Ha? Muna ang pahayag sa itong LTO chief. Bisan pa, kung nagkupot ka o ka kining kining SP, no? Student Permit. Kay usama ni siyang proseso, ang nahitabo ani, mulukat ka o SP, una ka makalukat o lisensya. Dili po na rason nga SP pa akong gidala. Nag-drive ko, sir, SP pa akong gidala. SP pa akong gihuptan, pero nag-drive na ko. Kay kung wala pala yung GCQ, wala yung ECQ, kuha naman ang taong lisensya. Dili na rason. Okay? So, mo na ipahayag sa LTO. Wala kay lisensya, di ka pwede mo drive. Expire ang imong registro sa imong sakyanan o motor single. Di mo pwede ibiyahe. Dayon, usa ni ini. Kung nagupot kag SP nga nag-drive ka nga madakpan ka, dili gihapon ka awtorisado. Okay? Inaot nga masabtan ang tanan. Masabtan, no? Oras na to, alas 8:28 na. Ato sulayan pag-contact ang ato ang access sa LTO o no, sa Rural Transit, no? Sulayan na to contact si Sir Copas. Ato ning suot nga igala agaw-agaw kay nako ni. So layan na ko contact og unsa nay update, no? Unsa nay update? Kung tinuod ba gayon nga naa sila biyahe ugma. Og tinuod ba gayon nga naa ba ang biyahe ba tagitik to Linamon? Ato lang nga sulayan, no, kung makahatag ba sa statement kay nahindabi ni kaniya. Iya sang klaruhon. Busy pa yung cellphone, siguro nag-contact pa siya dito sa ilang main office sa Cagayan de Oro City. Mahitungod lagi ni ining ilahang unsagit kinuod, unsagit klaro. Kaya naman ko'y pipila nga ga-post, no? Pero siya mismo nga supervisor siya sa Rural Transit, dili pa siya kakumpirma. Mao gani ini nga atong klarohon, tinuod ba kaha kini nga naay biyahe? Atong klarohon gayon o unsa pa gayon, no? Unsa kay daghan man pud ang mga na-stranded dinhi sa tua sa Lanao del Norte nga gusto na nga muadto na sa ilang gitrabahoan, no? Kay wala pa na appeal sa Social Amelioration Program, wala pa na appeal sa CIC. Dayon na wala na pud sila ya tinigong, no? Kinahurot na sa ECQ, GCQ. So, doon na na yung mga impormasyon nga pipila ka mga trabahante nga nagtrabaho dito sa Cagayan de Oro City, Iligan City, ulain pa ng mga lugar. Sa gara ni ini, mga dicer o mga truck driver, no? Kini nga mga ahinti nga tagadimhi nga nanguli din kay walay biyahe sa ilahang truck. Sa ilahang nahibawaan, doon na na sila biyahe,
gusto na silang uli kay mo trabaho na, no, kay para pangalayon sa ilang pangsapar sa ilang mga kinahanglanon. Unang wala pa ni sila yung mga pribadong sakyanan, so nag-asa lang na iniini nga itong mga buses, mga bus o mga van nga nagbiyahe niini. Base usab sa AO number 8, itugutan na ang public utility vehicle kini mga buses o van, pero 50% lamang sa ilang pasahero ang ilang masakay. So naagayoy ipatuman nga social distancing o 1 meter distance. Apan depende kini sa hukom sa management o tag-iya sa mga mugbiyahe sa pangpasahirong sakyanan, kung dili ba kinigansi, usang alternatibo ni ini, mugbiyahe sila apan ang plitihan medyo taas sa regular nga plitihan. Mauni ang mga posibleng mahitabo. Ang pangutana, legal ba kini ang ilahang pagpangubra o pagpataas sa plitihan? Sa rason nga katunga lamang ang pwede nilang isakay, mauni ang mga daghang pangutana nga nagtangag sa ilang mga una-una, labi na sa mga van operator na sayot na din sa lalawigan sa Lanao del Norte nga naghanggayong mga operator sa mga van nga papasayroan nga nagbiyahe sa Kapatagan paingon sa Iligan City. Mauni ang mga pangutana nga angay na itong gustong mahibawan. Layan ako contact balik ha, ganiha busy ang cellphone. Hello, gaw, may kontak. Oh, gaw. Ah, i-owner na ko kagaw. I-owner, tiga gaw ha. Ah, sige ka. Okay, pasalamat kita. Pinagi sa ito ang linya sa telepono na karon ang usas mga supervisors sa Rural Transit Bus. Sir, good morning. Si Sir Copas. Good morning, sir. Sir, come in. Okay. Sir, unsa may update karon sa biyahe sa bus o sa Rural Transit? Posible ba na nabay biyahe ugma? Sabay sa among operation manager sa akong na istorya, sa Bernays, dili pa na ang effective sa among biyahe Sabado. Teka, pahimo may schedule karon. Sabado pa ang inyong biyahe. Wala biyahe sa Rural Transit ugma. Wala pa. Sabado effective. Linamon to Tagitik. Okay, Linamon to Tagitik. So, muagi gyapon ni sa mga bus stop. Wagi ka po sa mga bus stop sa Tagaron Sodo. Okay. Sir, pila may masakay yun sa usa ka bus? Example, kining dako nga bus, pila may sitting capacity ni ini? Sa among yung tong 43-seater na. Ngayon, 43-seater, bali 50%, 50% ra, malung factor na. So, ang ikarga katunga lang sa capacity sa bus? Katunga, 50%. Okay. Sir, posible ba maura ba gihapon ang plitihan? Sa karon sa ilang schedule na ay bago nga kuan perke mang computation sa plitihan, pero kung lamang galay na increase, gamay ra. So, kini siya, sir, tungod ni siya sa kining katunga ray masakay. Oo, tungod sa katunga ray masakay nga gamay ra ang makuleksyon o kuan kini sa among unit mo lang na-increase gamay ra. Okay, so possible ini ang gikan sa Tagitik, mubiyahe siya paingon sa Linamon, mubalik na po siya. Dili siya mulahos ka ngayon. Dili na mulahos. Okay, ang mahita po ni ini sir, pila ka unit ang magbiyahe? Mga posible pila ka unit? Dara sa mga ibig magkura sa mong interval, every 1 hour ang mong interval? Every 1 hour ang interval. No, dili siya pareha sa una nga pusot-pusot ang mga biyahe. Dili. Okay. Muyugan na ito sila before bog. So, walay biyahe pagadian padulong sa dere sa... walay biyahe sa pagadian padulong Aurora? Wala. Walay biyahe, okay. So, walay tayo. Okay, salamat kasi sa impormasyon, sir. Unsa oras kini magsugod ang biyahe karon sa Bado, sir? Sa
alas 6 sa buntag ang first trip, alas 6 po sa hapon ang last trip. Okay, same gihapon, pareha gihapon dito sa Linamon. Okay, so gilaong mani siya nga 6 to 6 ang biyahe, then 50% ra. Dili ka niya posibleng mag-doot, sir? Kanaman may mga personnel nga mag-control sa kwan, mag-control sa load factor. Advisan po na mga driver, adian si driver ang conductor nga 25 passengers, 23 passengers sa yun ang load factor. Na bagi hapoy pick up ani sir, o diha ra sa bus stop tanan? Nakapag-iapon na i-pick up basta kay dili makaabot sa 50% ang load factor. Okay, okay. Salamat kay sir. Salamat kay sir Pupas ha, sa imuhang impormasyon. O ginaon sir, kung sa'y kapagkuhan, pwede niyong i-text sa imuhang number para mapahibalo na mo sa katawan. Okay, gaw. Salamat, salamat, salamat. Okay, salamat kay Mabuntal. Okay, mga katong magkaisunan, si sir Pupas na ito ang supervisor sa ito ang rural transit bus. Dinhi sa Lanao del Norte ha, dili ugma Sabado ha. Sabado ang ilahang operation, starting point nila is Tagitik. Okay? Starting point is Tagitik. So ang gatong mga gusto mo biyahe, nagtuo yung taan nga ini bitawon puno-puno gyud ni kay daghan ang manguli o daghan ang mo trabaho. So ang ato ang starting point Tagitik. So, posible ang kuban ani mga tunog Tagitik kay dito na kay daan kay basin puno na daan katunga Aragon. Ha? Ganang ilahang yutong 43 ang seating capacity. Sa to pa naara sa 22 o 23 ang ilahang o 20 o 22 ang ilahang isakay ni ana kay one seat apartment then 1 meter ang social distancing. And then ito tayo, nag-abot ng branding, puno na. Ha? Puno na. Walay biyahe ang pagadian, Aurora. Ha? Confirm na siya. Starting point, Tagitik. Every 1 hour ang interval. Okay? So, muna ito ang latest update sa Rural Transit Bus. Kaya na nag-post sa social media, nag-post sila, na nag-post no, gamit ang usa ka personalidad, gamatod pa nila ang ilahang biyahe, mao nang wala na itong i-share. Kaya dili ta gusto, wala ta kaila kung kinsa nang ga-post, wala ta kabalo kung si kinsa na siya, dayong share, dayong ta. Mao lagi mo nakita, gagamit ko ga rural transit bus nga kuan, nga kining picture. So share dayon ang uban. Actually, dili ang nakabutang dito sa iyahang post, mo biyahe ugma. So atong i-confirm from Rural Transit Bus ang biyahe ni ini alas 6 sa adlaw nga Sabado. Okay, Saturday alas 6 ni ang lang first trip, alas 6 pod ang last trip. Okay, dayon ang ilahang biyahe from Tagitik to Linamon lang. Okay, klaro na ha, from Tagitik to Linamon and then balik na po Linamon to Tagitik. Ang ilahang interval every 1 hour. So kada oras. So mubiyahe ang bus alas 6, alas 7, alas 8. So hangtod sa alas 6 sa gabi. Magtagbo-tagbo, sugat-sugat lang na sila. Kung ato ka og Cagayan, kini ang atong gusto karon nga mahibaw-an. Kung musakay ka sa bus, unsay imong kinahanglan nga dadpon? Unsa nga dokumento ang imong kinahanglan nga dadpon? Nga mugawas naman ka sa Lanao del Norte. Or okay ra sa Lanao del Norte, na lang kay company ID. Dili ra ka within the Lanao del Norte. Pero, og moadto ka Cagayan or Iligan City, pero ang Iligan City, di pagod pasudlan. Dili pasudlan. Okay. Sa to pa passing ka, ha? Matod ka Cagayan de Oro City. Inig abot nimo diha sa Linamon, banaog ka. So I don't know sa Iligan City unsay pamaagi sa ilahang sakyanan. Mungutan na ta dito. Mungutan na ta nating access dito. Mungutan na ta sa ato ang kauban no pinaagi ni Ma'am Divina Suson sa Enquirer.
pumunta na taon sa iyo ng pamaagi dito kay magsugod na magbiyahe ka ng sabado. Ha? Para makatabang ta ninyo katauhan nga mo biyahe mo trabaho na. Ang ato lang nga buot masayran ni ini. Unsa may dadong sa pasahero kung muadto sa Cagayan de Oro City, kinahanglan pa ba siya mukuha o travel pass? Ha? Kinahanglan pa ba siya mukuha o travel pass sa Interagency Task Force? Ilabi na, nga Sabado ra ba ang biyahe sa bus? Kung mahimo, paniguro na lang mo daan ha, sa mga mabiyahe. Adto mo sa Old Provincial Capitol Building diya sa Pitkarangan Tumod. Kuha na lang mong travel pass, dadaan yung ID, yung company ID para mapakita ninyo nga magkakuha mong travel pass. Para wa na mo'y hassle, may langan. Kaya ang problema on niya, ilikabot niya ninyo sa dinamon para kagayan mo, di na mapalahuson, kaya wa mo'y travel pass. Ha? Ato ng PNP nunungan, ato sila ka, kagayan, pag-abot sa upol, wala sila travel pass, wag sila palut sa PNP na na ha. Nakapatrol car pa yun sila. Huwag ipabalik. Okay. Inana mga kigsunan. Inana ang to ang sitwasyon karon ha. Muna kung gusto pakisairan, ihatag na mo kaninyo ang mga insaktong impormasyon, mga legit resource person atong interviewon para masiguro, ha? Masiguro nga unsa may mga gikinahanglan. Kasi angay dadon. Okay, basin unya, pagka diteksan na ka sa inyong kumpanya nito sa Cagayan de Oro, nga na may biyahe. Kanya, sakay na kagpas, lipay na kagayana na biyahe. Pag-abot ni mo dito sa, pag-abot ni mo dito sa Linamon, kay Linamon, Rataman, balik na lang po ka, hindi ka kalusot sa Iligan, kaya wag kay travel pass. O, kaya ang balaod, kagipatuman ka ron sa GCQ, kung within Lanao del Norte lang ka, kinahangla na kay ID, company ID or certificate of employment kung asa ka paingon o dito pa ka sa inyong gitrabahoan. Example, taga-Kapatagan ka, biyahe kang tubod. Nya, nakinahanglan o kinahanglan o pangitaan ka sa checkpoint, kasita ka. Kinahanglan, pangitaan ka company ID nga naakas tubod gitrabaho or certificate of employment. Kinikim ato magas kagaya na kay ID Certificate of Employment, ingon ni mo ang IATF nga sir, kinanglan akong mabiyahe kay mo trabaho namin, itawag ka namin sa mong kumpanya, mo ni akong ID, company ID, Cagayan de Oro, taga-Kapatagan ko, mo ato kong Cagayan. Oh. Siguro isyuhan ka anak, ha? O, oh, kay ipagunta naman mong trabaho. Ya, nakauli magka tungod sa quarantine. Hmm. Mo ni ang mga ato ang buot na tong hatagan o katinawan para sa itong mga suking tigpaminaw nga kanunay naay mga pangutana silang nahuna mao po ng mga pangutana daghan mo nang hinahinay na itong tubag na pa'y pangutana dahil dahil no, sa ito ang higala ako ni basahan ha? Mahitungod di ay sa matod pa niya sir Ferdi, si Toto, ni katong electrician is pa yung naalang ko'y query bahin sa ako ang anak na teacher. Nag-expire na ang iyang PRC license. Na yun ang problema, dili man siya makarenew kay under pamanta sa GCQ. Wala ba ni penalty or basin di na'y marenew kay delayed na. Tungod aning COVID-19 please sa tagi may response. Bahin ani nga concern times and God bless. Okay. Sir, inani lang siguro ako mahatag nimo nga idea o nahuna. Kung mahimo sir, subaya ninyo ahani pwede i-renew sa Cagayan man no. Subaya sa ninyo kung bukas ba dito ang PRC no. PRC office. Sulayin ninyo kung bukas ba ang PRC office. Kung bukas man gani, ang inyong buhaton muadto mo sa IATF sa province. Muhangyo mo dito og travel pass para makaadto mo sa Cagayan de Oro. Ha? Muhangyo mo og travel pass dito sa rason nga mag-renew mo sa PRC ID. Mahitungod usab sa imong gipangutana nga kining tunay bay penalty
Sa akong pagtuo, sir, pareha sa LTO, gumikan kay sirado sila, ni ining panahon na sa ACQ, GCQ, walay penalty nga ipahamtang ni ana. Dayon na sa ikatulo ni mong pangunta na basin dili na ni Marinho. Ah, dili na ni Marinho kahit na delay na, dili ko na siguro mahitabo, sir. Ah, dili ko siguro na mahitabo. Ah, labi na sa atong sitwasyon karon nga naka-ECQ o GCQ, dili ko na mahitabo nga dili na Marinho. Marinho gyud na, sir. Ah, Marinho gyud na siya. Ah, labi na gawa siguro og lima na katuig o kuning gitawag nila Dorman. Ah, kanang dugay na kaayo. O posible mag-retake na siguro kana. Pero kanana kay bag-uhay lang siguro na ni expire. Pwede kaayo na Marinho. Unang buhaton ni mo, sir, subayon sa nimo ang subayon sa nimo ang PRC office. Daghan tag contact ana nasayon ta dali kay na. Ha? Daghan kita contact ana sa makita pinagi social okay. Katong na interview na to ganiha atong supervisor sa ato ang rural transit bus si Mr. Naumero Copas, no. Agaw mo kuya mo sagot ani. Si Mr. Naumero Copas, area supervisor to siya sa Rural Transit Mindanao bus company. Salamat kayo gawa. Salamat kayo sir sa imong panahon. Okay? Okay. Thank you kayo sir, no. Base karon sa ato ang pamahayag, dunay gitawag na to nga pagsaka gamay sa pritihan, gamay lang sa rason nga katunga lang ang masakay. Okay? So balikan na to to. Sir, contact lang sa PRC, na may access sa PRC, sa FB contact mo. Panalita ng bukas, paningka mo tayo makakuha o travel pass ang imuhang anak. And then, muato siya, mag-proceed siya dito para ma-renew na. Ma-renew niya ang iyong PRC license. Okay, oras na to, alas 8:48 na. Balik kita man lamang nining pipila ka mga pahinomdom. Okay, balik sa tuntol manon mata sa Katilingba na program. Oras na to, alas 8:58 na mga suking tigpaminaw. Happy birthday ni Mama Inday Aburido o ni Ya Papa Pidong Aburido sa Baroy Lanao del Norte. And happy anniversary usab ni Sir Maki Compassion o ni Ma'am Beth Compassion. Happy anniversary. Lig-on nga panag-uban. Dayo na swerte kay mo sir. Inyong mga anak. Grabe ka mga buutan. Professional, mga bright nga buutan pagyot. Bias din niya Elena. Modelo nga pamilya. No? Sir Maki Compassion o si Ma'am Beth Compassion. Happy anniversary. Happy ikapila na ng katuig. No? No? Migo kaya na ko Sir Chandray. No? Ihang mga anak. Grabe. Family oriented, puro family oriented, mga intelligent pagayo, graduate pag cum laude dito si Ma'am sa tingalan niya, Ma'am Lance. Okay, happy anniversary Sir Maki og ni Ma'am Beth. Okay mga kaigsuonan, atong sulayan sa pag-contact no kay nagbiyahe pa man kaganiha ang ato ang DILG officer sa Lanao del Norte, si Sir Bruce Culao. Atong sulayan pag-contact mahitungod sa iskutanan ni ining deadline sa social amelioration program. Basin pwede na nato siya ma-contact karon, no? Atong para ma-interview kayo nato. Hello sir, good morning sir. Ako na yun, sir. Oh, sige. Okay. Kaya na sir. Okay, pinagi sa itong linya sa telepono. Makauban na ito atong DILG officer sa Lalawigan, sa Lanao del Norte, provincial director sa Lanao del Norte sa DILG, PD Bruce Culao. PD, good morning! May buntag, Brad Ferdy, no? May buntag ka ni mo. May buntag usab sa itong mga tigpaminaw. Sa Mayor
Barry, Vice Mayor Betsy, mga members ng Gunian Bayan, mga punong barangay, mga barangay officials, kanina din na sa Patagan, may buntag. Okay, okay, PD, una sa tanan, sa among nasairan, deadline na sa pag-distribute sa social amelioration program, wala ba yung mga complaints nga naabot diha sa DILG? So ang deadline ano ito at tumang April 30, dahil ni Juan extend there sa an extension given upon kaning extension given karon no pitsa 7 ni require na ang LGU magkuan siya ang tax plan so karon na gyud ang gihatag lugway ni si Atsato Secretary Dale Silva M. Anyo sa pag-implement sa social amelioration program di kalikaya daghan ang mga complaints nga gabot sa atong opisina no mao ka na ang atong gina-actionan na real time na matugunan ang mga complaints, maapas ang katong mga concerns na mahimo pang actionan no sa LGU sa DSWD so ato kining gipadangat kadto sa mga himpunan. Mm-hmm. Okay, Philip, akong kapitan o kagawad ang i-complain. Asa man ang insaktong ahensya nga pag duulan ini DILG ba o DSWD? Ang DSWD na mapod sila hotline number no. DILG dawat sad kami. Dayon da depende na dayon sa referral o ay depende man pod usab sa nahimong kuan gravity o sa unsa pod nga complaint sabahin sa pag pagpahigayon o pag-implement sa social amelioration program. Mm-hmm. Okay. Atong isgutan, ano, kaya na-interview na mo si Kapitan Joffy Malinispong sa Barangay Maranding. Doon ay dili maayong na pagpatuman sa pag-distribute sa social amelioration program din ilahang gireklamo. Naabot na ba kinikali mo, Pili? Na dawat kagahapon sa opisina no but ang akong nakita na ang kaning notice gikan sa tong mahal na gobernador sa probinsya sa Lanao del Norte na Governor Emil Dalgin Quintas sa Dimapuro nga gi-address sa mayor sa Lalab sa punong barangay sa Maranding dito sa notice to explain on alleged violations sa executive order number 8 nga nagkayon sa pag-distribute sa payout no at financial subsidy sa social amelioration program. Mm-hmm. Okay, pwede kining mga giakusar no kaingon kong giakusar pa kay wala pa magi formal complaint ni Kapitan Pong nga matod pa dunay mga validators mismo ha validators mismo sa kining maong social amelioration program nga naka-appeal sa payout mangayo lang og reaction ni mo ni ini pili violators validators validators yes atong tanawon kay kun naay violation ana apoy kasama na apoy corresponding nga kuan nga complaint or penalty or sanction na may hatag diyan. Okay. Kami kong social amelioration program atong balikon, especially sa ato ng mga nag-implement gikan sa national, DSWD, paingon dito sa atong local government unit, kaya ang MOA ani between sa DSWD and local government unit concerned. We are assisting this, no? Base sa instructions gikan sa taas. With the PNP, the BFP, the Philippine Army. Now, una ay mga complaint, bisag mo na yung complaint, una ay makita ang mga violations, ato kining validate, ato tanawon, o tanawon na ito po ang degree sa mga violation, whether ito warrant an administrative case or criminal case or both, nga ma-file sa mga hintungdan. Kagahapon, may nag-abot ito, example lang, may nag-abot ito sa region, regional office, sa DILG, nga na-complain din sa Maranding. Diha na yun, kay kamuno pa man sila nag-implement, atong patawagan dito sa field,
para ma-actionan o na-actionan man dayon, no? Akong ikaingon, we should be careful on this kay kapila man yung balik-balik ni Presidente. Ayaw yun, ayaw. Kay nag-isod pa ganyan tao, dayon, at pag-isod-isod, so ang ato, isip mga nag-implement sa programa na labi na kita na nasa gobyerno, himuon na ito, ang tanang na itong himuon para ma-facilitate ni. Hmm. Kaya na ito ng kuna atay mga interest, labi man ang politikan ho, o kaha personal na interest. Ayaw kay natas, kuhan ho, gubat sa COVID-19, right. Ngayon ang atong katawahan nag-isod, kanyang pag-isod sa atong katawahan karon para ni sa ila o sa ato tanan nga proteksyon. But hmm. we'll have to accept na nagayod ang kalisod karong panahuna. So, dili na to dungagan ang kalisod na dibati sa atong katawahan, kundi ni ato i-facilitate nga matabangan sila, kaya ang ipagtabang na to sa ilaha, pagtabang masas na to sa atong kaugalingon. Kaya this, again, ang kinakatumbok anong yun is maprotektahan na to ang atong communities. Mamangani, nga natin quarantine, community quarantine, na limitahan ang paggawas mga tao. Ikan sa ilaha, sinatag sa kapanimalay. So, mo ka nang ihatag ang social amelioration para makuhaan, para mahatagan ang tabang ng tao para sa iyang proteksyon, nga dili mo gawa, sa proteksyon sa tanan, proteksyon sa komunidad, para dili matakdan sa COVID. Okay, Pidino, salamat kayo. Okay, sa imuhang nga sa deadline nga gihatag karon nga extension alang sa social amelioration distribution, doon na pa ba yung mga kalungsuran sa Lanao del Norte nga nagpabilin, nagpadayon pag payout karon? Naapay gamay na lang yun so far. Ang ato nga performance rate din is Lanao del Norte, naa naman tas 97-98%. Kaya naap po, naa na tas 95. So nagsaka kini 97-98. Almost, apit na mag 100%. Okay. So, good news, good news, no? Okay, pwede ari kita sa lain nga hisgutada, no? May kalambigitan gihapon sa DILG. Okay, pwede among gidakong gikabala ka kay pipila ka mga kalungsuran, ilabihang bibuhan na. Okay, ang among ipangutan na pwede, kinsa man yun ang implementing agency ni ini sa pagpamadlok o pagpanita ni ini mga tao nga naa nakaroon sa kadaghanan sa kadalanan. Ay, kayo mo nang ipangutan na, Brad Kirby, no? Kay muna among gisgutan kagahapon, nagnalipay kita, nagpasalamat sa provincial government sa Lanao del Norte, pinagi sa itong gobernur, kaya siya nag-initiate o nagpatawag sa mga kapitanis, especially along dinhi sa kuhan, dinhi sa postal, kailangan dinhi ang concentration sa business, concentration sa mga tao, transportation. Mga kapitanis ka to, no? Ang gipatawag dito sa MCC kagahapon. O muna yung among gisgutan na akong i-share sa labi na sa mga naminaw karon. Go ahead. Gikan sa ECQ enhanced community quarantine. Lanao del Norte nahimo kita ang general community quarantine na downgrade lugar. That does not mean nga libre na kita tanan gawas balay. Limitado gihapon. Unsa ra man ang madungagan hinoon ang nasa gawas. Kay unsa may makadungan sa gawas? Gawas ni adto ang daan na authorized persons outside of residence, o kanay mga apo, sama sa ato ang mga health care providers, ato mga law enforcers, ang ato mga local government unit officials, katong mga atong mga naasa delivery sa mga essential goods, sa mga pagkaon, farmers, no? I-consider man sila. Niyatong ECQ pa kita. Oh, nadungagan siya karon kay naa na mga businesses nga gi-allow under sa general community quarantine. Katong mga workers, no? Apan tataw o klaro kaayo gikan sa omnibus guidelines, gikan sa interagency task force on COVID-19 o ingon man sa executive order number 8 nga gi-issue sa atong gobernador sa Lanao del Norte nga di gihapon magawa sa balay ang katong dili apor or authorized person outside of residence except sa usa o uban pa nga essential
nga palaliton para magamit binha sa balay. Mm-hmm. Oh. Dayon, ibilisad adya sa omnibus guidelines ug usab sa executive order number 8 ni Governor Angging ang 21 paubos nga magawas ug ang 60 ang edad pataas nga magawas sa balay kay they are vulnerable, mm-hmm, no? Apil pud katong naay mga sakit, no? Kanang mm-hmm immunodeficient. Dali karon ang takdan kay naay issue sila ang health. Mm-hmm. Pregnant women, dili sila pwede nga magawas. So meaning nadungagan pero limitado. Mm-hmm. Dili pwede nga kay nag-GCQ na mugawas na ta sa balay kay makigtabi. Ako man mapantayan magwagi ko sa highway. Kana gyud. Oh. Nya dayon, naay isa hinuon or naay isa duha naka face mask pero naay isa wa face mask. Now, the question is kinsa man ang mo implement niini? Oh. Ako gi-remind gawas ang ato ang mga uniform sector atong law enforcers because it's their duty to implement the law. Mm-hmm. Akit po sab, akong ipasabot dito sa mga punong barangays, nga una, kita mo yung mahimong number one nga information officer sa atong barangay. Pinaagi sa atong mga kagawad, pinaagi sa atong mga barangay volunteer, sa atong mga purok leaders, pagpahibalo sa katawahan nga, uy, hindi pa ta pwede magawas dahil magtabi-tabi ta dito, muadto kita dito sa karsada o unsay atong himuon, wapat ang maka-face mask. Na ay ato nakarong ordinansa sa probinsya nga nagdili sa pagduol, social distancing. Mm-hmm. Nagdili sa mass gathering or social gathering. Tapok-tapok. Nga nagdili sa usa ka tawo nga mugawas nga walay face mask o nag-enjoy sa tanan nga mag-disinfect, magamit sa alcohol, maghugas kamot, kanang proper hygiene. Mm-hmm. Para malikayan nato ang COVID 19. No, kinsa unsa mayroon sa punong barangay, balik ko na ako, gato mga barangay officials, no? Number one, sa power, duties, and functions sa usa ka punong barangay is to enforce laws, rules, and regulations. That will include, well, yung ganit kag laws, national law, and ordinances. Now, if you have an ordinance from the province, sa akong iingon, na katong gadili sa social gathering, gadili, nag-mandate sa social distancing, paggamit sa face mask, ikaw, na official sa barangay, especially the punong barangay, is the main, not only the main informer, but also the main enforcer. Oh, the same is true with the mayor. Kaya ang mayor sad, naasa dito sa linyada, sa iyahang power, duties, and functions, enforce, implement laws, rules, regulations, and ordinances. So, claro. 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 So, sato pa, local government officials, police, atong uniform sector, kung balikon sab nako, ang matag citizen na akitay duty para dili ta matakdan o ang atong pamilya. Kung say atong duty, duty na di magawas balay, kung dili kaapor or authorized person outside of residence, duty to badlong your silingan nga uy bantay kay makubid ta kay kung matakdan ka matakdan unya pungko luoy kay atong mga bata luoy kay atong pamilya kung di mapatuo as responsible citizen responsible not only to yourself but to your family the protection of your family report to the police report to your punong barangay report to your mayor. So klaro kayo ha. Bisan ang usa ka citizen, pwede siya mutaho. Siyempre, dapat angayan kay ngano, kalit nag-hatching, ang mahatching, takabalo, ang kaning COVID-19 akong ipasabot to gahapon. And ang atong treatment ani, ang treatment nato dapat ani, everyone is a potential career. Bisag way ubo, bisag wa maghatching-hatching, kaya naa kita gitawag nga career nga asymptomatic. Walay manifestations, walay symptoms ipagawas. Pero paglagpot sa laway, kay wala maka-face mask, naanggap at nung iyahang ka-istorya, kay nagtabi na din sa gawas, nagsinhig primero, pagkahuman, itakin ang sinhig, kay nagdaog-daog gamay, pagkahuman, nag-chismis na rayon sa ilang silingan,
nag-realize na wawa kabalo nga symptomatic tong isa, natakda ng isa ang tibok barangay natakdan. Mm. Muna yung picture na gusto na to, muna yung picture na gusto na to makita sa mga tao. Okay, ah, pwede amo lang ipangutan na kay, daghan na gyud, dahil sa nakita na ano nga nang gawa sa mga tao, walay klaro nga mo enforce sa maong law, walay tanod nga mamadlong, walay tanod, walay police nga nalita, labi na, no? Particular din sa barangay Maranting, kabalo ko pwede nga moagi ka karon. Makita ni mo ang sitwasyon. No, makita ni mo ang sitwasyon. Pila na ni kaadlaw din na kani nagkatag na sa social media nga matod pa happy fiesta Maranting. mo ni lang mga termino nga gigamit. Okay. Posible ba nga kinsa gyud mag-lead, no? Ang lead gayud niini sa maong pagpamadlong na. Atong gidapit ang ato ang local city executive gikan sa munisipyo kadtong dito sa barangayan. We mobilize the PNP, we mobilize the force multiplier ang ato nga mga tanod. And then ato sa dayong hangyoon ang business sector. Pero sa nga nakapadaghan sa tao sa gawas kay naa na may kuan balik naman ang although dili tanan kay ang leisure sector sa business kuan pa man no di pa man sila pwede di kategorya man kini kategory 1 to 3 no base dayon sa guidelines gikan sa province and sa guidelines gikan sa DTI. Now atong hangyoon ang atong mga lideres no sa atong mga munisipyo dili lang ta mag pinpoint sa lala especially sa atong mga business centers no Tubod, Kapatagan. Uguban pa nga mga kalungsuran nga ato sang immobilize ang business sector. Just imagine isa ka barangay na ay natakdan pwede na nimo siradaan. Imagine sa human ka gilabay nga mga kasimara nga bulan nagsirado kita, nakaabli kita, masiradaan na sad ta kay gi-lockdown. Ang barangay, the mayor under the guidelines is authorized to issue an EO para mag-lockdown sa isa or duha ka barangay. The same is true with the governor. Na pwede niya i-lockdown in coordination with the IATF sa region ang usa or duha ka mga munisipyo. The business sector should also be on this. Dili lang na tuunaw-naon na makapangabli kita kung dili makapangabli kita kay para makasundo kita sa ato ng mga tao para sa mabuhi ang ato ang business kinay income apan ato sang timanan nga angayan nga atong bantayan ang atong pagpathigayon sa atong business kay the moment na bisag imo rang silingan nga tindahan ang or dito sa Pikas ug nalakdan ang barangay di na ang imuhang business dako gihapon kayo impact sa imuhang negosyo. Okay, so pili no duhan na lang kabalo ko nga naa kay importante usab nga lakaw dinhi sa Kapatagan karon. So okay, duhan na lang ka question pili. Una nga question na mo pili, daghan ang utana ni ini, autorisado na ba ang mga lending industries nga maningil sa matag barangay o matag individual? Ikaduhan na mong pangutana pili, na confirm na karon sa Sabado magsugod na biyahe ang Rural Transit from Tagitik to Linamon o unsa may kung mabiyahe ang usa ka individual mo trabaho na siya padulong sa Cagayan unsay iyahang andamon mo kuha pa ba sa travel pass kadiha sa ato ang probinsya. Okay, go ahead PD sa duha ka pangutana. Sa financial kuan na establishment they are already categorized to do business no. Dahil ang ikaduha unsa pa to? Sa Rural Transit mo biyahe na. Dayon panalitan ako nagtrabaho ko sa Cagayan de Oro, mukuha pa ba kong travel pass sa provincial capital? Sa Cagayan de Oro. Okay. Maayo outside na lord del norte man yata trabahante. Allowed nga establishmento. So kanya Cagayan de Oro. Ang akong advice ana, please coordinate with your local government unit para ma-coordinate or directly sa atong IMT. Kinaan naman sige hapanghatag nga hotlines ang incident management team on COVID-19 sa probinsya sa Lanao del Norte. Kaya nga no, wa man takabalo si pangayoon ito sa kuan sa Cagayan de Oro para ma-coordinate.
no? Lahi man gud ang kan, lahi ang naay mga peculiarity sa lain-lain nga mga political territories. Bigan, Miss O, diri po nayo sa Sambuanga. So, ang pinaka the best is to coordinate with our para ma-centralize na to ba ang kuan kanang enterprise or beyond the province na travel. So kagahapon naghatag ko og hotline number ang ato ang INP. This is being headed by the incident commander ang PIO sa probinsya si Mr. Lindon Kalika. My advice is to coordinate with the province. Pwede na sa ilang hotline or through your barangay. Kailangan mo po instruction sa mga punong barangay sa gahapon na ang dako kay role po sa kabarangayan karon especially in the PBs is coordination, i-enhance ang coordination and to maintain open lines in communication sa mayor sa probinsya para ma-report na ngayon i-report and including this one kanang mga kuan travel outside of the province. Kana mo kini mo gud daghang kinahanglan na mo kay na-interview na mo karon ang supervisor sa Rural Transit Bus, na-confirm nila na mubiyahin na sila karong Sabado. Apan taman ra sila og linamon. Kung panalitan mo, trabaho na siya sa iyang kumpanya nga gitrabahoan sa Cagayan de Oro, nga naa siya dali karong sa Lanao del Norte, mo na yung problema, kung sa iyang dadon, kung sa iyang ipakita. Mo ka na, mo na, ang ato is mag-coordinate. Mag-coordinate ka. Okay. Okay, pwede lastly, minsahe din mo sa katawahan sa Lanao del Norte, kutob sa maabot sa itong Sibya. Go ahead, Billy. Again, maraming salamat nini nga kay Gayunan na Bagsardi. Ang ato lang hanyo, no, especially sa itong mga local government officials, muna sa diyan, magpasalamat kita no, sa atong pagbudlay, nini nga atong pagkibisog sa pagtuyanap sa COVID-19, ikan sa mga mayores, mga opisyali sa lungsod, at sa mga punong barangay, sa mga opisyali sa barangay. Sa mga local functionaries na tayo kita nga dilalin katong atong pagpahigayon sa ganiatong pagpahigayon sa social amelioration program pero kana nga papasalamat pag-remind usab nga di patatapos so daghang pa taog gibuhat daghang pa taog himuonon ato lang gi dapat gihanyo nga ang maghatag natong kusog sa kanunay sama sa ginabalik-balik sa tuman na presidente kay tabahan pinan sa gobyerno. At the end of the day, pag uli na ito, itong balay, makatuog bitaw ka nga, mag-ingon kita nga, I have done my part and I will do it again tomorrow sa akong Ginoo, at agaw pa ako sa kinabuhi, ugma, ako na pong himo ng akong pinaka-best na mahimo para sa katawahan ini karong krisis sa COVID-19. Kung para sa itong katawahan nga nakapaminaw karon hangyo usap sa gobyerno, no? Yung kamot na ganda ng gobyerno, hangyo, kamay lagi kayo ng hangyo. Dili na ta magpaabot nga magpadako pa ta dula-dula pa ta nga madakpan pa ta di anong paggamit sa pismas o mura ta og natago-tago ba ayo kay Jesus Ginoo ko ani COVID-19 isa lang ka tawo magdala ani pwede na maka-infect sa tibuok sitio tibuok barangay. Just imagine if your barangay will be locked down because na ay nagpabadlong nga ita so magbinadlungay ta again ang pagpulis ang the best nga makapulis nato bitaw meaning crisis ang atong kaugalingon let's police ourselves bigyan it with ourselves dayon ang atong community ang atong pamilya ang atong mga kasilinganan wear face mask basic dayon social distancing remember nga wa ka kabalo ang imuhang ka istorya ayaw pagdot-dot kay wa ka kabalo ang imuhang kapad kining career. So social distancing, likayan sa ang mga kuan, mga pangkatuktapo. In fact, ang religious gatherings gani, based on the guidelines, wala sa karong panahuna. Dayon, maghunaw sa kamot, proper hygiene. Pero narakas balay, di na makaproblema ani, basta narakas balay. Magbasok ba karong balay, nanong, o mga yung seeds. So, naghangig mahimo. Kato mga suok-suok balay, pag-itanawa, kaya ba sinuwa na ito ni mga bisita, magkapanglimpyo ka, maarin ang mga papinis. Correct. O, diba? Pandai-pandai ba nang naghiring na din na kuwan sa kusina? Naghangig mahimo. Naghangig mahimo. Pero ayaw lang yun, pagawas. Magawas ka na, importante naging kaayo o kahamot trabaho. Kanalay akong kahatan na mensahe, Brad Ferdy. God bless us all. Okay, pwede na lang ipapas na pang tana. Ko, daghan kayo ang nag-atang ani. I don't know if matubag nini mo sa imong ahensya sa DILG. Doon na pa ba second round sa social amelioration program? We are waiting for the advice, no?
so far wala man pud ni diin ni nga kuan wala na wala na na eh no, although there were statements nga ato madungog, but officially we could not preempt no our bosses dito sa taas no, mas nasayod sila kabahi ni ini base sa ilaha nga pag-assess sa sitwasyon. We give due deference sa wisdom, especially sa tumahan na Presidente Rodrigo Rua Duterte. Okay, daghan kayo ng muta na pitino nga, maayo, daghan nagdahid nga maayo kay kamo pa sa boto, may kaya kamo explain. Ako sila gingnan nga, professor ni si PD, before ni siya nilong PD, professor ni, ah, nga talungaan PD, PD na masairan. Hindi lang. Dili ang ato lang ang ato lipay lang punta ana nga na komento kay kay nakapasabot kita ang ato gyud nga mapasabot kita to ang that's the most important thing Bradley. Okay, salamat ti PD ug mabuhay ka, kita kita sa diri sa kapatagan, maayong buntag. Daghang salamat usab. Okay, mo ka to mag-exona no, ato ang DILG provincial director sa dinhi sa atoang Lanao del Norte, PD Bruce Culao, mahitungod sa atoang hisgutanan lagi sa SAP, yun mo sab sa pagpatuman, dahil yun na kinilagi nga nagana kayong grabe na ang mga tao, no? Disubisog mga tao, bisan asa, ha? Dili lang sa lala, dili lang sa kapatagan, dili lang sa tupod, makita ni mo, ha? Makita ni mo sa mga kadalanan. Grabe na kayo, nanay mga traffic, nanay masinati nga, makita hindi mo nga, grabe na kayo, lahi na ang ilahang, gatuo silang humana, apan wala pa. Muna nga ito ang provincial governor, ang iyong panawagan, ato ni gibalik-balik, dini, ha? Gibalik-balik na ito dini, kay gusto na itong ipaabot sa katauhan, na wala pa kita na human, ha? Padayon pang nag-ibiso. Okay, oras na to alas 9:27 na. Karong taon-taon, hinay-hinay ni kita basa ni. Sige, hinay-hinay na nagbasa. Dari sa itong Facebook Live. Good morning, Sir Perds. God bless you watching sa inyong station here in Ribi. Shout out to sa mga buutan. Nga Kapitan Popoy Ganob, Santo Tomas, o sa iyang asawa nga si Johnny. And, Perlita Kaparida, naka on time gyud og tan-aw sa live nimo sir, watching from Riyadh, Saudi Arabia. May buntag sa lupad-lupad ng mga heart sa akong amigo nga si Sir Sir Hangka diha sa Palas. Musta diha agawong wako? And good morning Asrian Key. Sir Bird, akong lolo sayo kaayo magyaw-yaw ipunahon on ang TV, kay importante dyan daw maminaw o mata sa katilingpan. Shout out ni Lolo Junior Pipito Abid Pani, Mr. Perds. Salamat kayo! Salamat kayo sa inyohang pagsalig. No, kaning pagsalig ninyo, importante kayo ni Samoa. Ha? Importante kayo ni Samoa din sa BYBFM. Okay. Cecilia D. Bayo, good morning sa Sir Perd. Shout out lang ko sa Luway Longsun family, Dakal-Dakal family from Manila. Thanks. Kika ni Cecilia Bayo. Meli Ponce Arnado, sir, good morning. Mangutana lang ko kung pwede ba makauli, sir, diha sa Mindanao. I-quarantine pa ba mi, sir? Kay pagmuuli, kung sa pag-uli na mo, COVID-free na, sir. Naamang good me sa Manila, ron, sir. Naabutan mi ECQ. Salamat. Ma'am, i-quarantine jud ka, ma'am. Gikan kag Manila, kay naghangin kaso diha. Sa pag nagtuo ko nga bisag wala na ang GCQ. Basta gikan ka sa Manila, ligabot ni mo diri i-quarantine jud ka, ma'am. 14 days gid na. Natay isolation area. Labi na diha sa area sa Manila. Okay? And Jail Hugs. Good morning, Sir Perd. Shout out sa Anghag and this Dispios family. Over Cogon Lala, proper greetings from Iligan City. Lamat kay agaw sa imo ang pagpalupad sa mga heart. Okay. Balik kong basa diha karong taon-taon ha sa ato ang live din. Ato lang yung tabok-tabok. Uy, former SD member Lindon Lim Amukay. Good morning, Konsihal. Happy anniversary, belated happy anniversary ninyo diha ni
former ABC President Maria Teresa Ramanan Bautista Bukay. Okay. Good morning, birds. Galanog-lanog ang station sa San Manuel. Magpa-shoutout lang ko sa ng frontliners na walay kahadlok na nagservisyo sa katawhan para sa kaluwasan ining virus nga nasinati. Salot mi ninyo ampo lang ta og salig nga makalingkawasta sa crisis. Amping tanan o gani mo good birds bisag wala kay pakulay tungod sa imong pagservisyo sa katawhan aray gianda mangginoo sir tungod sa imong Facebook. Salamat kayo pero okay ra ko masay ko dere kay ako ra usa. Watching here from San Manuel. Salamat kayo. Salamat kay sa inyong mga pagdasig ha. Good morning sir. Galanog-lanog. Kadiri sa Libertad Baroy og greet ko happy birthday sa akong mama Joy from Bibi. Salamat more power. Ajut lang ako ang amigo. Sir Hangka, good morning. Kajut lang ha. Good morning sir. Abot dere sa Kingdom of Bahrain imong programa sir. Shout out ko sa tanang taga-Balili Kapatagan. Labi na sa pamilya at amusa si RG Oga Junior. Salamat sir, alas 4 sa buntag pa dere. Rolando at amusa, salamat kayo sa Bahrain. Kajun lang mo balik ko karong taon-taon. Human lamang inipipilang ng mga painom doon.